Mana sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jeren, 18 anyos. Kining akong kaagi, sugdon ko sa dihang 12 anyos pa lang ko. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, paliw pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Blessings. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon magkining sa kababay nga nagpuyo sa Lanas, Naga City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Jiren. Anak, pasensya kaayo ha. Huwag ko'y mahatag ni mo nga baon ron. Unsaon nga ang akong kita, igo raman sad kaayo pangkonsumo nato dinis bay. Unya, imong papa, PWD man. Di gid makaya sa akong kita, nak. Okay ra maoy. Ang man sa upugso nato nga wa mang cute. Dili man sad pwede nga unahon nato akong bangon kaysa sa tong kaon. Salamat kaayo, nak, sa imong pagkamasinabuton. Doon na naman hinuoy na lungang nga kanunag. Ang problema kay ang sudan. Wa pa ko kapangitag kwarta para sudan, nak. Okay ra ma. Naaman sad ko yung mga classmates nga buotan nga mo-share sa ilang sudan. Ayaw ka bala ka ma. Utabang ko nimo sa mga bulatong dinhi sa bay. Para nag-abot ni mo gikan sa trabaho, mupahuway na lang ka. Ay, salamat, anak. Go! Nga ba nasig pang-regards mo? Ha? Kinsa man nagaw ka? Di na may angan, Gaw. Mo bagaw? Ganahan ko nung kasi ni mo, Gaw. Murag, manguyab ganito ni mo, Gaw. Ha? Uy, daw, ingala na siya palihog uy nga dili sa kong mag-uyab-uyab. Kabata pa yung taon ako, no? 12 pa ka ako. Buutan dito, Gaw. Bisan pa gaw. Dili sa kong mag-uyab-uyab gaw. Gusto pa kumutabang nilang mamagpapa. Gaw! Sa mukha giniling akaw, uy. Basta makita na gani, no? Mag-ipremi na isulti nga regards daw si Gino na ko. Pahala sa ulo ng uyab-uyab, tiha. Gusto pa kumutabang nilang mamagpapa. Dejerin! Day! Oh, hala. Si ate maning ang silingan? Ba't naman kayang tuyo na ko? Akong atuon. Ngano kitawag ko ni mo, te? Day, kanina lagi ko sige pangita nimo. Dito ko sa inyo gikan, nya ningo man imo papa nga nigawas kuno ka. Ah, naaro ko gipalit sa unahan, te. Ngano man ata di ay? Day, di ka mo kuyog nako. Ha? Sa asa man, te? Sa Manila, day. Si mama ramang gud dito usa. May nalang ba na ikauban si mama dito. Swelduhan lang ka na mo, day. Hala, te. Manangit sa kumama, te, ha, kung musugot ba siya? Layo-layo pa ba ng giingon ni mo? Ang ako mang good nga may nalang nimo ba? Nahibaw ba ko nga naglisod yun mo? Mao nga ikaw gid akong nahuna-hunaan nga dadun. Salamat kaayo, te. Pero suwayan sa ako panangit si mama bahin aning imong giingon, te, ha? Oh, sige ra day, uy, wala gyud problema. Basta ing na dayon ko ha kung musugot imong mama. Aron makalukat dayon ko atong ticket. Sige, te. Salamat. Ma, nagstory ba may nga ti Joy, ma? Kanay silingan gani na to, ma, nga arang-arang og kahimtang? O nga naman di ay. Kuyugon kuno ko niya sa Manila, ma. Kinaluoy man kuno siya nato. Maayo na lang kuno. Uy, Jiren, kalayo basad ato, anak, uy. Usa pa, bata pa kaayo ka. Ma, sige lang, good, ma. Maayo na lang ni pa, makatabang ko niyo ni Papa. Lisod pa agad kaayo ta, ma. Unya si Papa, PWD pag yun. Ang ako manggod na, kun pananglit maunsa ka dito. Kinsa may mo at timanimo, nga layo ka manamo. Ma, buotan magod na sa Ate Joy, ma. Kuyog man siya nako. Ay, nala,
Ikaw ko nak. Pag-amping dito ha. Pero pakigsultihi usa si papa mo. Pananghid una. Sige, ma. Pasensya kayo na yung mama ni mo, ha? Imbis ako unta mo yung anging bubuhi ninyo, ako na yun ang nagpabuhi. Pa, ayaw lang ko na ninyo una-una, ah. Mahal ko ka mo ni mama. Gusto na ako ning buhaton. Angay unta ni mo mapadayon kasi imong pagtuon. Pero niya, bisan sa imong pagkabata, nag-aunahon na lang hinuong kag panarbaho. Tungkol sa itong kapobre. Pa, sakti lang ko. Kalipay man pad na ako nga makatabang ko niyo ni mama. Nala, ikaw na, ikay bahala. Pero pag amping na dito, ha? Mahal kay ka na mong mama ni mo. Kamupod ni mama pa. Pag-amping mo din eh. Ay, mag-usa naman sa di ko kasi mana din nila ang ate. Okay naman sa tinuon kay dili man kayo pugat akong trabaho din eh. Unya, sakto akong kaon og tog. Dili kayo hako kay kami raman sa kini. Si Agaw man eh. Nanawag man. Hello, Kaw? Hello, Gaw. Nadi ka sa Manila? O, Kaw. Pati, wa marikay ka magsulti. Unsaon, Kaw? Dinalian mang guto, uy. Wala ko kapahibaw ni mo. Sus! Sa na Gino, Gaw. Ibog na bagito ni mo. Ikaw, Kaw, no? Wag kay lingaw. Wala na yung gitawag? Oo, Gaw. Sayang mo, good. Butan sa Gilbertos Gino. Sige na, Kaw, uy. Matuog na ko kay duka na. Dapat ko'y trabaho, ugma. Ay, dalias panahon, uy. Muli ka sa araman nibiyak ko nilang mama. Dasi anyos pa ko ato. Karon, 15 na. Kimingaw na sa ko nilang mama papada. Maayo na lang gani nga. Buotan rin ang pagtratar ni ate na ako. O sa iyang mama. Murara ko nilang miyembro sa pamilya. Oh, no. Si Agong Lusad, oy. Hello? Ay, salamat. Namawag pa ni mo number, Gaw. Taon-taon na siya gawa magkapanawag ni mo. Kining, Gaw. Ako kang ginatagan ng number ni Mas Gino. Kaysa mo kay, hangtod ka nun. Wa pagyapon siya maka-move on ni mo. Move on, yun? Huwag mong gani pinagkaila niya personally. Okay na Gaw eh. Di lagi na siya patignaong. Promise. Ya, Gaw. Kung manawag ni mo ba, tubagan na lang ha? Para di na ko magsigisamo kung panghasol ni mo. Ha? Nahala si Kikot. Salamat, Gaw. Sige na, Gaw ha? Kay paduong ko lang ka ron. Amping di, Gaw. Sige, Gaw, amping pod. Oh, number naman? Uy, dili ba ka ni si Gino ang giingon ni Agaw? Tubagon ko na lang, di. Hello? Hi, Jaren. Salamat ito nga imong yung gitubag. Oh, naapabag ko yung mahimo. Sige mo ako nakapanghasol sa akong igagaw. Abi na mo, Jaren, sa tinuod lang. Pagkahibaw na ko nga nadidikas Manila, mura kong nawad agpalaom. Pero bisan pa man sa tuingan nila bay, di mo ka mawa sa kong una-una. Good. Mao na ngayon ikog number ni mo sa imong igagaw. We, pag sure di ha, uy. Okay. Mao nga kung sukot ka, manguyab ko ni mo, Jaren. Manguyab ka na ako, bisag layo ko ni mo. Nginom day. Di na di ka mapauli din eh. Oh, mapauli man hinuon. Aw, magpaabot ko ni mo. Gino, basin binuangan lang ko ni mo. Ha? Pinuang good. Pili, uy. Pili na may tabo dyan kay mahal di ka. Sa una pa. Mao nga kung imo rin kong sugton. Ako na siguro ang pinakamalipayan karon. Gino. Oh, ampot pa, uy. Wa pa man nata ko makakita ni tawhana, pero murag wa ko kasabot sa kong gipati. Malipay ko kung magtaksanay mi. Usahay, manawag siya na ako, ini ko man trabaho kay naaman sa siya trabaho sa naga. Karong tuiga, mauli na ko sa amo. Excited ko makakita niya at the same time.
kulba po. Salamat ikaw, Jaren, nga nauli na ka. Abi mo, lipay kay ko. Gino, Ngano? Huwag ka malipay. ha? Nalipay, oy. Bisan tuod, sige lang tawag og text, pero na-feel na ko nga love na sad ka na ko. Tinuod. O, lagi. I love you, Jaren. I love you too, Gino. Karon, doon na may anak ko sa, og nalipay rasad ko kay pinangga mi ni Gino. Dini na lang ko top. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Magaling sa kababae nga nagpuyo sa San Francisco, Santa Catalina, Negros Oriental. Ang ito matatampo, nagdasangan nga Janelit. Jag, mamasahiro na kong tricycle ha. Dagan na rin pasahiro sa lungsod kay pista man. Sige, maayo pa dong, kay sayo pa. Aron sayo po ka makauli, kay wala ba tayo bugas para pamahaw. Basi inig mata ni mga bata, mga ayo ni kaon. Sige, day. Asa naman ni akong bana, uy. Wa pa magin babalik. Tingpaniod to naman lang. Ngutom na kay ko. Dakid ako tiyan. Ma, ito na papa mo. Mga anak, adto lang sa tas bayabasan ninyo ha. Bayabas lang sa amoy kanaan ninyo. Ma, igutom ba kayo ko? Basta makakaon lang, Mima. Nak, kanilang sa ha. Asensya kayo ninyo. Sige lang, manguha ko og gahoy ron. Akong ibaligya ang atos lungsod aron makapalitag bugas og sudan. Yay! 25 pesos ra kina kong halin sa kahoy. Dili gini paigo para palit bugas og sudan. Ay, bala na. Paano usa kong paliton? Aron ba sudan na gid ang tiyan sa akong mga anak? Oy, day. Day, dali sa kaniyo. Ang gibligyan ako Alisa. sa kahoy gitawag ko. Mubalik ko. Mudawat kag labada? Oo nang. Oh, sige, balik ako din ugma ha. Magpalabada ko nimo. Salamat kayo nang. Salamat kayo. Nganong karon ka lang mauli? Napakoy gihapit, day. Unsa? Nahibaw ka mo atay bugas, di ba? Asa mo kita sa pagmamasada kay sikad? Pilde ko sa hantak eh. Unsa? Muna, day. Nasugal na ako akong kita. Unsa? Gaduong ko ni Budong, uy! Ay. Wa ba dito kayo nauna? Ang mga bata, ganina na sige-gila kinagayong kaon! Huwag ka na bala ka para sa mga bata! Day, iluan ako. Dong dili! Pasaylo ako pero makigbuhag ko ni mo! Dili na ko magagwanta si mong sahi, sobra na! Bisag ka sa huwag ko mahinumdom! Nga nagpakabala ka para sa itong pamilya! Huwag dili na ko! Magkibuhag na ko ni mo! Day, nagbuhatan ako. Luoy ka. Malooy! Okay nga no? Naloy ka na mo sa mga bata, ha? Bisag dili na lang uta na ako, bisag sa ato na lang uta mga anak. Huwag ko magdahon nga makabalik pagsambay ni mo kay irresponsable. Huwag yun na og way papakabala sa pamilya. Huwag dili na ko! Dili na ko magkagwanta pa! Magbuwag ta! Jang, day, patagil akong naihigayon, day. Hindi na kumusap. Oh, nak, Day, please. Patagil akong naihigayon. Hindi ka lahas, day. Maluoy ka. usbon pagaliin mo. Magkalimtan na lang kita. Jang, Oh, day, dadaw. Suhol na ako ni si mong paglabada. Salamat tayo, ani nang ha. Daghang kayong salamat. Ato na ko nang... Ay, maayo na lang ni 150 nga ako madawat kada pang naban ako sa ila. Malipay na gid ako mga anak ani. Nga makakaon sila og humay. Bisag NFA lang. Nya, makapalit kong sudan nga tarong para nila. Ay, Lord. Tagi pa ito kong kalikon. Bala papoy. Agwantahon ako para lang sa akong mga anak. Ayaw ito ko pa sa Diyos ko. Tungod kay mga gagmay, pakaayos sila. Ako man ang mga anak nagilak. Nga naman ka? Mga anak, nga mo? Gutom na kayo, bay. Gutom
Asa man yung papa? Gawas mo ba? Doon siya, palit ko din siyang pagkaon niya. Huwag mo balik ang doon karon. Doon kayo. Anak! Jan! Papa! Oh, nabatali ka? Di inasad ka? Kanday ka lang. Nga nawa kay kita ang pagkaon. Jan! Nanugal ka na sab? Jan, kuan magod. Ayaw na lang kung bakaki! Klaro na kayo! Tubiya na gid bedong! Dili gid ako magbantay mo kung ayaw nga pagkamahan! Ganoon ko ako mga anak! Huwag ayaw biyang ibig sa buka ha! Kung dili ka gustong ikihati ka! Unsa? Maunay nahitap. Mauna ma. Grabe ra kay siya pa uy. Wa siya una ngayong mga anak, makakaon oras sa tingkaon. Dapay gamay ra kayo kita, isugal pa man hinuon. Nahala si Dok. Pasag na itong way ayo ni mong bana, oy. Balik na lang puyo dinis ato. Okay ra na ako, mubantay sa akong mga apo. Anak pa, kada adlaw na nako sila makita o makuyo. Salamat kayo ma. Unsa? Mulang yaw ka sa Cebu? Mauna ma. Maningpad ko ma. Basi pa di ay makakita akong arang-arang nga trabaho ma. Gusto ko hatagan og maayong kaugmaon ako mga anak ma. Palagalingon anak kada ko ang sweldo magud. Kay sanhi ko dinhi sa ato nga wa gi klarong kita. Nahala sige. Ako ray bantay sa akong mga apo. Mao nga wa kay angay kabalakan. Salamat kaayo ma. Ayaw ka bala ka ma. Kung naanak ko'y trabaho dito, magpadadaan lang ko ninyo dinhi ma. Salamat gyud kaayo ma. Imo migdiyaan, ma? Nak, dili uy nga good. Love ka kay mong mama. Pero nak, kinahanglan manggod nga motrabaho si mama. Aron naamoy makaon ba? Ug aron pud nga maka-eskwela mo. Dili day mo gustuan. Ano hindi ka matrabaho sa ato, ma? Dili man gud paigo ang kita ni mama din hinak. Ayaw lang mo kabala ka ha. Kung magkatrabaho na si mama dito, magpadama kong lula ninyo para makapalit mo og lami nga sudan. Dili ba ganahan ang makatila og mga sudan nga lami? Oo, ma. Maumuhangyo si mama ninyo ha. Nga dili mo mapapadlong ni lola ninyo. Kinahanglan, mutuman sa kung unsa may isulti ni lola ninyo. Oo, ma. Very good. I love you mga anak. Love you, ma. Love you too, mama. Oh, dawat ka na. Salamat, sir. Puntay sa ninyo sa mga bagong na-hire, ha? Kung kanas agin mo effective nga magsugod. Congratulations. Thank you, sir. Thank you, gid kaayo, sir. Ato na ko, sir. Daghan gyud kayong salamat. Thank you, Lord. Daghan kayong salamat. Ay, wag ko nimo pasagdi. Bisag kapila ko ni balik trabaho din sa Cebu. Pero permi ko makatahimik og mga maayo ra gyud nga amo. O garon, nadawat ko din sa Mandawi isip o sa ka-factory worker. Lipay kayo ko. Manawag niya akong mama. Ako siya pahibaon. Gimingaw na po ko sa mga bata. Dako kayo ang kalipay nga akong gibati. Tungod kay dili man tuod ko ni anak kada ko akong sweldo karon, pero mapasalamaton ko. Tungod kay mahimo na ako mapakaon ako mga anak og katulo sa usa ka adlaw. Li pareha sa una nga maglisod pa in taon og pangita oras sa tingkaon. Layo man tuod ko nila, pero akong giagwanta tungod og alang silang kaugmaon. Lipay sad ko kay doon ako'y inahan og mga igsuon nga grabe ka suportado nako. Mahal ko kaayo sila. Ilabi na gyud ang ako mga anak. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. No, kito mga hikalang, kaagi ni Janilyn, nga taga San Francisco, Santa Catalina, Negros Oriental.